so beautiful in white. And from now till my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. And if I don't sound beautiful, I hope she'd in your eyes find love like you and I. Yeah, me. And when she fall in love, we'll let her go. I hope she'd in your eyes. You look so beautiful in white. You look so beautiful in white today. Inigugmang mga igsuon ug mga higala, nagtipon kita karon sa atubangan sa atong Dios, ingon nga iyang katawhan aron saksihan ug atubangon ang atong Dios, ingon nga iyang katawhan sa ulugon ang panaghiusa ni Jaime Jim ug ni Jeremy sa usa ka balaan ug Kristohanong kasal. Ang kasabutan sa kaminyoon giandam o gitukod sa Dios nga mao'y nagbuhat kanato nga lalaki ug babayi. Ang bisan kinsang buot mosulod niini nga kasabutan kinahanglan maguna-huna pag-ayo uban ang pagtahod, kalinaw ug kahadlok sa Dios. Tungod kay ang kaminyoon usa ka balaang kasabutan kinahanglan tahoron kini. Usa ang iyon ko kamong duha sa atubangan sa Dios nga nasayod sa tanang kasing-kasing nga kun adunay inyong nahibaluan na hinungdan ngano nga dili kamo mahiusa sa kaminyoon subay sa balaod, inyo nang isulti karon. Angay ninyong masayran nga kun ang ugaling uduna may mga tawo nga gihiusa nga dili pinagsubay sa pulong sa Dios kana paghiusa wala niya pananangini. Ito na ba may gitago sa kongregasyon nga ini karon mga subay sa mga nakaraan nga mga relasyon ni Junjun o ni Jeremy, wala ba'y mo kontra ni ini nga kaminyoon ang hangaw-hangawon lamang nato ibase sa haon. Okay, kung wala na, so ikaw gikan karon og hangtod sa kahangturan pabilin sa paghilom ug wala nay bisan unsa pang butang nga magtiayon sumala sa tulumanon sa balaang kaminyoon. Higugmaon mo ba siya? Lipayon, tahuron ug alimahan sa sakit man o sa maayong panglawas ug siya lamang ang imong unungan samtang kamong duha buhi. Akong dawatan. Akong dawaton no gunungan. Ikaw babae, Jeremy, dawaton mo ba kining lalaki nga imong bana magkinabuhi nga magtiayon sumala sa tulumanon sa balaang kaminyoon? Higugmaon mo ba siya? Lipayon, tahuron ug alimahan sa sakit man o sa maayong panglawas ug siya lamang ang imong unungan samtang kamo duha buhi. Oo, akong dawaton o ka. Amen. Smile man. Sige, pwede na kita manglingkod. Ya sa Episo 5, 21, abot din sa 25, or sa 31. Ingon siya, submitting yourselves one to another in the fear of God. Verse 22, wives, submit yourselves unto your own husbands, as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and He is the Savior of the body.
Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle, or any such thing, but that it should be holy and without blemish. So ought men to love their wives and their own bodies. He that love his wife love himself. For no man ever yet hated his own flesh, but nourished and cherished it, even as the Lord the church. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh. Ang Diyos, padayon magpanalangin sa mga pulong na ato karon nabasa o atong nadungog sa mga igdulongog. Marriage is a solemn covenant between a man and a woman. Solemn covenant. Ug sa gingon siya sagrado, holy, holistic ang dating when we commit our relationship both sa mag-couple. In marriage, two individuals join together to become one flesh. So, decision nimo, kailangan mahibayo ang imong wife sa imong mga plano, and then wife, hibayo dapat ang imong husband sa plano. Matag desisyon, kailangan isa ka mo. One flesh. No person should try to put asunder what God has joined together. So walay isang unsang butang na makapabulag niini. Dito sa ato sa Pilipinas, wala agrihan ang divorce. Kung mag-away, mag-away, bahala naman dupot ang plato, kutsara, uban pa, di lang magbulag na na-divorce. Kaya wala na siya uyunan sa Pilipinas. And even sa ato Diyos, isip kita nag-alagad diha kaniya, wala gitugot sa Ginoo even ang divorce. Kani ingon sila ang gihiusa sa Dios. Ito, sugod karong adlaw, ako'y kalaong sa imo. Hidugmaon ko tao at tibok na ko kinabuhi. Magpabili na ng dugma na ko hangtod sa akong kinabuhi, hangtod may kinabuhi pa. Nagmahal ta ka na sobra. Hindi man yung mafeel ko man, pero akong yapong paningkamutan. Amara, I love you. Ibig sa'yo, yun ka nahanap ko sa tuwing Ay, ni Jen. Ako ikumitaho ka o ganin. Ay, kumaon siya. Then, napason ka mo siya. Ikaw tinood at tapason ko, Permi. Dapat. Ahimo ko na friend. Ako Sam, I will be forever your friend. Not just a lover, pero also your confidant. Tanan. Number one, support system sa tanan.
Radyo, nabutang na mo. Pangando yun. Naging mo, number 1, Usher. Sa mga dili, maayo na butang. I love you. Basa mo ito ka permanente ba? Ito ba nga gihapon mo? Gunit ka mo. Sige. Wala tayo lain mic, no? Sige na lang. Wala man tayo mic, ikaw na lang magbasa. Sige. Sa ngalan sa atong Diyos, Abot ba? Pangalan sa atong Diyos, dawaton ko ikaw, Jeremy, dawaton ko ikaw, Jeremy, aron mahimong akong asawa, aron mahimong akong asawa, aron ikauban, aron ikauban, ug higugmaon, ug higugmaon, ikan niining adlaw, gikan niining adlaw, hangtod sa kahanturan, hangtod sa kahangturan, sa kawadon, sa kawadon, ug kauswagan, ug kauswagan, sa kalisod, sa kalisod, ug kahamugaway, ug kamugaway, sa sakit, sa sakit, ug sa maayong panglawas, ug sa mayong panglawas, aron ka mahalon, aron ka mahalon, ug alimahan, ug amumahan, hangtod kita bulagon sa kamatayon. hangtod kita bulagon sa kamatayon. Subay sa balaang balaod sa Dios, Subay sa balaang balaod sa Diyos, ini kini ang kinasingkasing kong saad kanimo. ang kinasingkasing kong saad kanimo. Sa ngalan sa atong Ginoong Diyos, Sa ngalan sa atong Ginoong Diyos, dawaton ko ikaw, dawaton ko ikaw, Jaime Jim, Jaime Jim, aron mahimong akong bana, aron mahimong akong bana, aron ikauban ug higugmaon, aron ikauban og higugmaon, ikan nining adlaw, gikan niining adlaw, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, sa kawadon ug kauswagan, sa kawadon ug sa kauswagan, sa kalisod ug kahumagaway, sa kalisod ug sa kahimugaway, sa sakit ug sa maayong panglawas, sa sakit ug sa maayong panglawas, aron ka mahalon ug alimahan, aron ka mahalon ug alimahan, hangtod kita bulagon sa kamatayon, hangtod kita bulagon sa kamatayon, subay sa balaang balaod sa Dios, subay sa balaang palaod sa Dios, ini ang kinasingkasing kong saad kanimo. kini ang kinasingkasing kong saad kanimo. Aliw ko sa singsing. Kining mga singsing mao ang makita og pisikal nga simbolo sa usa ka espirituhanong panaghiusa sa duha ka kasing-kasing nananaad sa kamitinud-anon sa ilang gugma sa usag usa. Kini nagsimbolo sa kadalisay nga angay maghari sa inyong kaminyoon. Ningin kini nagtimaan nga ang paghigugmay ninyo sa usag usa ug sa Dios kinahanglan walay katapusan. Dawatan ninyo kining mga singsing timaan sa inyong pag-ila sa gugma ni Kristo. Nakita. Jeremy,
Jeremy, ihatag ko kanimo ihatag ko kanimo ining singsing, ining singsing, ingon nga timaan, ingon nga timaan, talunsan kong gugma kanimo. salunsan kong gugma kanimo. Nagpakasal ako kanimo Nagpakasal ako kanimo sa ngalan samahan, sa ngalan samahan, sa anak, sa anak, ug sa Espiritu Santo. ug sa Espiritu Santo. Jaime Jim, Jaime Jen, ihatag ko kanimo ihatag ko kanimo kining singsing, kining singsing, ingon nga timaan, ingon nga timaan, sa lunsay kong gugma kanimo. lunsay kong gugma kanimo. Nagpakasal ako kanimo Nagpakasal ako kanimo sa ngalan samahan, sa ngalan sa Amahan, sa anak, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. sa Aliw ko sa Bible. Ang Biblia pulong sa Dios. Dawatan ninyo kini nga gasa ingon nga malig-on ug bugod nga pundasyon sa inyong panag-ipon. Mahimo unta kining suga sa inyong puy-anan. Tumuran sa kusog ug paglaom. Mag-agak sa inyong pagpuyo ug sandigan sa inyong paghinigugmaay. Ibuot kasing-kasing namong gidawat Namong gidawat ang pulong sa Dios. ang pulong sa Dios. Aron may magtutol kanamo suga, tumuran sa kusog ug paglaom ug malig-on nga sandigan sa among kaminyoon. Panlimbasugan namo nga kini among ikinabuhi ug itudlo sa among mga anak. Thank you. Alin po sa coin? Tanging ngagikan sa atong Dios. Hatag kini adto sa imong asawa isip ikaw bana nga maoy inugdan sa angga pag-atiman o pag-supply nganha sa kalanon panimalay. Isip bana imo bang igasali ang imong panginabuhian sa imong asawa? Akong ikasalig ng akong panginabuhi bato sa akong asawa. Ingon nga asawa, Ingon nga asawa, ako ako maga sali magasalig animo kanimo o makasalig isa ikaw o makasalig usab ikaw sa imong gipiyal kanako sa imong gipiyan kanako nga panalangin. nga panalangin. Thank you.
so beautiful in life tonight. Third clap your hands again, mga kapatid. Hiling mga mata. Ug may paglubad, higa kong gumba. Ug may kahadlok, ang akong duga. Kundi tiyag akong kamot, paingon ta dito sa altar. Huwag akong isugit sa kaitas ang ako kang gimahal. Oh, ang gugma mo kaniyan, magpabiling kaya. Hiling mga mata. Kalimutan namin naman. Pagpilit kaya. Ay, matawalin na sa Manila. Tanggalon sa natang mga kuwan. Aman ko na. Gamit kay tanggalon. Huling tumibok ang Victoria sa Ngunit bigla Tanggalon sa mga nagsasak. lumaki sa buhay ko.